Gibato si Esteban. Gawa Kapitulo 7 versikulo 54 hanggang 60. Pagkadungog ni ini sa mga miyembro sa korte, nasuko kaayo sila kang Esteban. Nagkagut gayod ang ilang mga ngipon sa hilabihang kaso ko. Apan si Esteban nga gigamhan sa Espiritu Santo mihangad sa langit ug nakita niya ang gahom sa Dios nga nagasidlak ug si Jesus nga nagatindog sa tuong dapit sa Dios. Pagkakita niya ni ini miingon siya, "Tan-awa ninyo. Nakita ko nga naabri ang langit ug ato adidto si Jesus nga anak sa tawo nga nagatindog sa tuong dapit sa Dios." Misinggit ang mga miyembro sa korte ug gitab-unan nila ang ilang mga dalunggan aron dili nila madungog ang gisulti ni Esteban. Ug nagdungan sila sa paghasmag kanya. Gidala nila si Esteban sa gawas sa syudad ug didto gibato nila. Gihukas sa mga nagsaksi batok kang Esteban ang ilang mga kupo ug gibilin didto sa usa ka batan-on nga ginganlan og Saulo aron masayon ang ilang pagbato kang Esteban. Samtang gibato nila si Esteban, nag-ampo siya sa Ginoo nga nagaingon, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Ug miluhod siya ug misinggit sa kusog nga tingog, "Ginoo, ayaw sila paninglan ining sala nga ilang gihimo." Ug sa pagsulti niya ni ini, namatay siya.